Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka pari nga nagpatago sa iyang address sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Luis. Recorded by X Thunder Gaming. Grabe ha, pre. Dako na kay kagkausaban na. Limang ka ng 105 kilos kagikan niya. 85 kilos na lang karon. Ana ka na pre, basta inspired. Inspired. Oh, lagi. Kuya, huwag ma-expired. Layo lang kay kasaon na, pre. Mao gid pre. Sauna hilig ta kaning only rice. Kana. Pero Oh. karon no rice. Ano rice gid? Abi lang rice gyapon. Congrats mo, pre. Congrats. Oh. Salamat, Congrats. Pre. Pre. Ano yun kang Maylin? Sige na kaon. I prepared salad for you kay ano makadili ka mag-rice. Thank you, babe. Stop na. Kitingalig asa po niya na maabot. Ganun di eh. Uyab bunti ka. Yeah, I know. Pero, ingon ba ako nimo nga I'm not yet ready. Pero nakita man ka nimo sa imong kaugalingon. Nga ako na gyud, di ba? Babe, of course. Dili pa lang sa gyud karon. Usa pa, wa pa bita makahuman sa tong pagtuon. Sorry kay babe kung mura kong nagdali. May binahadlok lang ko nga mawa ka na ko. That won't happen. Thank you, babe. Asa mag 2 years na mo, pero wag yun itabo inyo bisag tosa, ha? Wagid ba yun eh? Kuya, wag yun. We! Pero hug, kiss, Kiss. nahitabo na. Oh, Pero di ara ko tob. mo ba? Biliban ako ng style eh. Hug and kiss ra. Pero nga naman bay, dili siya magpahilabot ni mo, ha? Dili pa ko na siya ganahan. Uy, Gusto siya nga kana ko nung ihatag niya ka ng butanga kung maminyo na siya. mao ba? O bay? Pero sige lang, okay na na. Ang importante na ako, dili siya mawa na ako. Kana, mao na. Love you kayo ni mo smiling bay, no? O bay eh. Labaw pa sa kong kinabuhi bay. Ako pa ni mo no, Luis. Buwagan na ni mo Smailin. Ma, Unsan pinahitabo ni mo sa ibong calling anak? Dili ba matod ni mo? Dili ka mag-uyab-uyab kay musod kapag kapare? pero ma, nausab lang ang dagan sa panahon. Lahi lang akong gusto karon ma. Huwag ka na, mausi Maylin. Nak, isaad ka na atubangan sa Ginoo. Makasabot ang ginawa nako ma. Dili sa nga magmahal ko sa katao. Ug mahal kay nako si Maylin ma. Mahal ka ayo. Luis, May, nakagraduate na kita. Ug matod nimo. Nga ako nang imong nakita nga imong ikauban for the rest of your life. Mao gani Luis, nganong niluhod ka? May, will you marry me? May, please. Luis! Sorry. I can't marry you. May! Editang! Maylin! Recorded by X Thunder Gaming. Si Maylin? Sorry, Luisa. Pero, dili pa kanya gusto makita sa pagkakaroon. Pero tito, Palihog lang, Luis. Respeto lang ang privacy sa kuwanak.
Onya, magsige na lang kag ingon ani? Magsige ka na lang inom? Nagtuo kag malipay ang Ginoo ang imong gibuhat sa imong kaugalingon, ha, Luis? Ako kay bawa sa kulapitan nagkuwang. Anak, wa kay pagkuwang. Gibuhat nimo ang tanan para niya. Wa ba nimo makita? Tungod sa sobra nimong gugma atong babayhana, hinay-hinay sa nimong giguba ang imong kaugalingon. Buot ni pasabot nga dili siya para imo, anak. O nga mas may mahinungdanon pang rason kung nganong nahitabo na nimo karon. Uy, wala gid ay magparamdam pa nimo ba eh? Wala na bay. Nako. Kiblock naman tingali ko niya kay di naman ko makakita sa iya mga post. Ay, unsa kay ni tabo di ay bay no? Wasa ko mahibaw. But, asa ka kung dapitan na bikil? Okay magilanta kay me, pero sa dihang nag-propose na ko niya. Iya mag-reject. Oh, Niya, wala din siya magpakita. ita sa niya bay sa? Nagkahuna-huna gani ko ba nga mapadayon na lang ko sa kong pagkapare. Ah, usa? Kung mao ka na, anak, nalipay kaayo ko sa imong nakabuot nga desisyon. Salamat, ma. In peace to love and serve the Lord. Thanks be to God. Can't feel my world, can't feel my life. Nangitan mo sa gawas. Ha? Kinsa man? Father Luis? Oh. Maylin? Thank you nga, nisugot kang makig. Kapi na ko ron. Kung unsa man ang nangagi, kalimtan na lang to nato. Oh, mablos ka naman di ay. Mag 5 months na. So, minyo na ka? Minyoonan pa lang. Mau ba? Og, bisag nahibaw kong pareha na tang okay. I think, deserve gihapon nimo mahibaw sa matuod kung onsang hitabo Nganong kalit ko magparamdam nimo. Maylin, Biktima ko sa molestiya sa akong kaugalingong amahan. unsa? Pero ayaw ka bala ka. Napriso na siya kanon. Nahibaw man ka di ba nga wa ko inahan. Og nagdako ko nga siya lang ang naa. Og samtang nagdako ko, nagtuo ko ang tanan niyang gibuhat nga dili maayo nako. Normal lang sa usa ka amahan nga to siyang anak. Pero, Og sa kita pa, ang rason nga nung dili ko ang pahilabot nimo sa una tungod kay pirmi ko niyang pahimangnuan. Nga siya lang daw ang pwede mo buhat na ako, anak. Pero atong last few months before ka nag-propose na ako, dito na ko na-realize na nagsayop nga yung gibuhat na ako. Nga dili siya normal nga buhaton sa usa ka amahan nga to siyang anak. O nga, dili ko deserving ni mo. Niugawan kay ko sa kong kaugalikon, grabe. Maylin, I had to be gone. Dili na ko kayo mapakita ni mo. Dili pa ko andam i-share ni mo ang tanan. I had to build my strength before ko matubang ni mo. Ang sadihang na anak ko'y kusog. Nabalita na lang ako sa imong amigo nga nisod ka pagkapari. Ang kinsa man ko para mapugong ni mo ng bahina. Human ko mo biya nga, wa man lang musulti ni mo ko na unsa ta. Maylin. But then, nakita na ko ang courage nga magmahal pag-usap. Human sa pagbiya si mong amigo na ako. Ni John. Si John?
Oo. Siya mo inaas panahon nga nagkinahanglan kay ko ka istorya. Sa pila ka tuig nga taon kay ko, nga nag-need ko og someone nga makasabot na ako. Og unta, dili ka malain niya. Maylin? By Luis? Sorry, Father. Bay, congrats ninyo ni Maylin. I hope nga wa ni mo lain na sa pagsabot ang naitabo ron. Nakalitan ko pero nalipay kay ko para ninyo. Long time no see, bay Jan. Long time no see, Father Luis. Ay, kabala ka. I-apil ta mo sa akong pag-ampo. Salamat, Father. Here we stand today. Wa may nun ko'y gibating kay ubos nila. Gani, nalipay ko para nila. Pero sa samang higayon, nagyoy party si Maylin sa akong kasing-kasing nga bisan kano sa dili gid mawa. Dini na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Luis, nga nagtago sa iyang address sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit karekulahan on this day. On this day, I surrender my heart. Here I stand. Ang maong kaagi gibuhatan o duha sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kadabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pag